Hi guys, karon kay mag-vlog ko. A day in my life. Maligo sa ko guys. Ano naman ang isip ko? Ano naman ang isip? So, natapos na akong maligo guys. Man ako ligo. Karon kay gawas na ako kong bike. Kaya mataw sa mga tindahan. Kaya ako'y mabantay sa mga tindahan guys. Hashtag good boy. Hi mga. So, nanako diri sa tindahan. Kung buhaton kayo maglimpyo sa kodre guys. But ay. Kuya din yung mag-vlog ay. So mo to siya. Nang limpyo ko diri dayon. Karon kay mag-answer pugos module nako. Oya ay, puya mag-vlog ay. BRB sa kay mag-answer ko sa module guys. Joke, nag-answer. Guys, kay nagbantay pa ko sa among tindahan. Sa among mga tinda dire guys, kay mga ukay guys. Tara guys, pantalon guys, kuan 100 pamain na lang sa comment section kani mga dress dire. Napo dire guys, oh. Kuan pantalon napo dire mga dress. Kunyo guys, adto mo sa Lim Street ABC Hall. Lim Street bang sa ABC Hall ka na masulod sa Jollibee. Pet address na guys, Sharo. Ha? So, karon. Pero, 1, 2, 3. 1, 2, 3, take all. Oo na ang gawas ng tindahan guys. Diri ang location. Sita pa mo diri. Sa musod na ko. Nagtinail ra ko. So mo ni among mga baligya dress. Balik-balik mo koy. Nadre mga pantalon, mga kuan mo na siya guys. So kung kay magwantay gyapon ko, miskaw na koy halin diri mo nang adto naman diri guys. Para na koy halin. So na sarad-an na ako ang tindahan. Dahil karon kay ako mag-vlog sa koy. So like birthday me, madumi sa birthday sa akong barkada. So dapat guys RJ Manggubat. So karon guys, ato na may karon dito silang balay.